Mga katabulers, muli ang barko ni Puloy, mga katabulers. Among isuro din ang barko ni Puloy kay pakita ko sa kanya sa indot sa barko ba. Oh, dito likod. Ini ang barko na palit ni Puloy ro. Mungkin tanggaw dari ang barko na Bubut pa kay mga ka-travelers ang atong barko, mga ka-travelers kay wa panahuman mga travelers. Wala pa naman. Isubay dito. Ilailingaw ba no? Pero lunes mo tugod Ginoo. Ano yung tag-iyas barko kapalit? Kontraktor na. Kontraktor na. Tauhan pa mo ra. No, walay lingaw ba no? Oy, gwapo kay susuroy bay oy. Kato dito bay, kato ko kasulod bay. Ha? Kato ko panto dito. Sa sulod? Ito sa katong gito na to ba? Oh. Oh. Di ba diya sa Engine department ba? Engine department. Nanti gua bayar apa? Oh, ada. Lagi pakai nama ba? Pilihan ya. Ada punya style ni. Mana kan?